Tungkol sa paggara sa mga kawatan o posibleng pag-igo sa mga kriminal, gikan sa kalaing mga lugar, 1,700 ka mga tricycle drivers sa Talisay City mutabang sa monitoring sa kapulisan o sisituda. Ang detalye sa report ni Fimari Dumabok. Gitagbo ganiyang buntag sa City of Talisay Traffic Operations Development Authority ang mga pangulo sa daghang asosasyon sa mga tricycle driver sa syudad sa Talisay. Matod silang overall head Francisco Lanoza, ngailang gipaningkamutan karon nga makuha ng accreditation gikan sa konseho sa 1,700 ka mga tricycle driver. Usa sa planong pagbutang og dagko nga lagweb control number sa mga driver diha sa ilang motorsiklo. Kinaron dali mailhan kun masagulan sila og mga kriminal. Ganay karon ang Talisay City nanay ID nga gipang issue haron nga mahibaw-an nga taga Talisay bigyan siya dili ba masagulan og mga badlungon nga driver. We can achieve our goal in peace and order pag ang tanang tawo mo tabang. So that is a welcome development, ilabi na kay magamit sad na namo sa pag conduct og monitoring sa mga lawless elements who might try to disrupt. Bantayan ug buyagon usab nila ang kaubanang driver nga wa na nagsunod sa health protocol. Ang amo lang karon is amo lang ni pahinumduman pagbalik ang mga presidente kabahin ini atong kampanya Batok aning COVID-19. Kay baguhay lang diha na gitoy usa ka driver nga na positive. So nakagawas na ang ato ang driver. Samtang ang Pangulo sa City of Talisay Chamber of Commerce, Trade and Industry nitug-an nga sa ilang tagsa ka mga establishmento hugot nga seguridad ang gipatuman ug dunay close coordination sa kapulisan ilabi na karon nga bare months. Iyang awhag sa ubang mga negosyante nga magpataod gyud og CCTV ug alarm system. Nag-conduct na sila og CIMEX, no, and it is in coordination with the business establishments diri sa city na kung saon pag-elevate sa atong security, sila mismo ga-train pod sa atong mga security personnel kung saon pag-handle sa mga situations. Uban ni June Sulon. Ako si Fimari Dumabok. Balitang Bisdak.